Ano guys, masang gabi, ukaron di ako sa may kapitulyo arang kabibo. Kana idaygon sa mga pastores. Kawa ka nindot ka sa bibo ka tanan. Kaya ako sa may kapitulyo. Mga shepherds, no? Mga pigbantay sa karnero o sa baka nga sa atong may mao kini ang unang mga performance kana yung traditional or kinaraan gyud nga awit sa panahon sa pag Pasko nga pag-awiton sa atong mayor sa Lila nga si Mayor Arturo Piolio II. Lila. Our first entry from El Chingu, Lila. Wow. Tagalila ni sila. Yuk ini harus. Tagaasa. Tagaasa. Paano galing mo? Lilap to? Kita badai.
Entry number 1 from the municipality of Lila.